So karon na atong challenge mo na sa di siya ang English to Bisaya challenge. English na, ma'am. Oh, tayo sa gamaro mo. Uy, anong klase mo? Wala man eh. Mukaw ka na mo, ma'am. Oh, sayo ta klase kay mukuan ko mo flight na ko flight ron. Nadi kay para. Oh, magkuha ko sa tong sweldo dito sa tong kuan. Ito sa Saudi America. Ang airport kay bahan man sa kuan. Ay, why? Hinam ko kagaling ang airport ako ah. Oh, maka-flight gapon ko. Yeah, mo sa siguro ng airport ang silig sakyan, ma'am. Oh, wala gani. Okay, una na sad. Ernesto, last tata episode ang premyo ani sa makasakto sa answer. Wala ra ba tigpatay ro no? Premyo ala na ko og 5,000 pesos. Pati na, ma'am. O ako tay 3,000, o may tigpatay. Sa mo reklamo. Okay. Ernesto. Ma'am. I-translate sa Bisaya ang mosquito. Mosquito. Ro. Kulambo. Osa. Kulambo na ikuyo. Aw. Wa gani Mosquit man, mosquit di. Mosquito. I-translate no? I-translate sa Bisaya ang mosquito. Mosquito. I-translate no? Usa na to, ma'am? O, osa na. I-translate sa O, unsa may Bisaya sa mosquito? Bisaya sa mosquito. Ah. Presuhan sa lamok. Ha? Presuhan sa lamok. Prisuhan? Oh. Prisuhan sa lamok? Oh. Duha. Sorry. Ang last try na sakto. Alala. Ang last nga gilitok ni mo may nasakto. Presuhan sa sakto one. Oh. Ano to, ma'am? Og mo sumpayag prisuhan, wrong. Ay ko ato. Ang katoy kaduha ni mong gilitok sakto. Ang prisuhan, wrong. Duha na. Katulganan sa lamok. Wrong. Tolo. Lamok. Lamok. 5,000. Buwan. Lamok ra Ernesto. Next. Next. Alimokoy. I-translate sa Bisaya ang rooster. Rooster. Mungaan. Osa. Mungaan. Manok nga laki. Ha? Manok nga laki sunoy. Correct! 5,000 pesos. Salamat, ma'am. Roaster, Sonoy. Next, tata episode. I-translate sa Bisaya ang hen. Correct! 5,000 pesos. Kribo. Next, Ernesto. I-translate sa Bisaya ang turtle. Turtle man. Turtle. Pareha nag-uni mo. Turtle. Marami sa insect na Turtle. Translate sa kuan turtle. Unsay Bisaya sa turtle? Torger. Wrong. Usa. Ha? Tarser. Duha. Doktor. Wrong. Tolo. Next. Totong tagsok. Unsay Bisaya sa turtle? Bao. Bao. Correct. 5,000. Tapos na. Next. Alimokoy. I-translate sa Bisaya ang grasshopper.
Lisod yung nasakit. Grasshopper. Sayang yung nasakit. Grasshopper. Gurion. Usa. Grasshopper. Balik mas daycare sila mo. Si Ernest naman. Balik yung kider. Kider. Ansay Bisaya sa grasshopper? Saan yung answer? Alindanao. Duha. Ok. Tolo! Tatay Bisot! Bisaya, ha? Parapan. Correct! 5,000! Next! Ernesto! Ma'am. I-translate sa Bisaya ang crocodile. Crocodile. Live. Crocodile. Buaya. Correct! 5,000! Next! Tatatagsok! I-translate sa Bisaya ang eagle. Eagle. Gold. Eagle bear. Ha? Gold. Eagle bear. Wrong. Usa. Dragon. Duha. Langgam. Tolo. Agila. Agila. Tolo na, tolo. Next. Taman. Next. Alimakoy. I-translate sa Gorion. usa. Maya. Maya. Duha. Agila. Tolo. Correct. Next. Tatay Bisot. I-translate sa Bisaya ang butterfly. Butterfly. Alibangbang. Correct! 5,000! Next! Ano nagpataan eh? Next! Ernesto! Ma'am. I-translate sa Bisaya. Last! Sa may transit na Last na ni ha. I-translate sa Bisaya ang mouse. Ginamos. Wrong! Usa! Mouse. Mouse. Mouse sa ginamos. Kanang kusog kayo. Klo, kanang kusog kayo manangag ba sa imong brief? Mouse. Kanang kusog kayo manangag sa imong brief. Ilaga. Ha? Ilaga. Correct!